Okay, may adlaw mga binati o minahal kong matalunod. Welcome to my channel, welcome to Ito TV News, ang channel sa kalambuan dyan sa lungsod sa Makati. Sa mga negosyante na ganahan magnegosyo, dyan sa lungsod sa Matalog, welcome mo ka na nga mo-invest o business dyan sa mga lungsod. Ang lungsod sa Matalog nanginahanglan o mga investor, nanginahanglan o mga negosyante. Kuan guys, guys, nagko sa mall, wag mga nagko sa supermarket, ang mga karlo, ako ang sa produkto, may tabo, mulang yung magbulang, tao, crowd, kinahanglan jud ang pagpinabangan nato aron makabot nato ang nagpadayon ng kalambuan dili sa lungsod. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon kaya ba sa pamumukan ang mga mayor at sa Paulio ato silang tabangan aron daghan pang mga proyekto nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod. Iko-pipi inuray ang serbisyo with a purpose alang sa kayuhan patanan o kalambuan diri sa lungsod. For all your goodness, I will keep on singing. Ating minahal kong matanong. Okay. Congratulations guys sa mga taong nagsigig panahon. Success mo guys. Congrats. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalog, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalog nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga daghang tanong daghang put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalog karong 2024. Okay? Ato lang ipadayon guys ang ato ang advokasya bisan pa man sa daghang tao nga sige panaot na to silang na may Ginoo guys no. Okay? Ato rin pa din ang pagpaningkamot para alam iman sa atong kagaling na guys anong yung kung sa may rason guys anong nanindaman ko dito ako bang ikuan nga ikuas mga tao ba nga nanginahanglan di ay o mga negosyante nga magsug sa Matalog paitinin pobre guys no medyo bitaw sayon na bitaw kakuan kirman basta kinabuhi guys di na to parang bula. Okay, inyo paron sunod enjoy ko. Congrats o God bless kan atong tanan sa mga taong nagsigi kuan guys, nagsigi panahon. Ato gyapon ning kamot gyapon ta para sa atong lungsod alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalog. Okay, today is Tuesday. Nya palit na magbalot guys diri sa lungsod sa Matalog, diri sa Matalog Municipal Plaza. Charun, oy balot charun. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Beside
His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I'll worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I'll worship your holy name. I'll worship your holy name. I'll worship your holy name. I'll worship your